Dili duha. Akong wish kay Banbanog si Tami nga ang Ginoon sa mga hatag pa kanila o kanang daghan pang tuig o daghan pang birthday na maabot. Akong kuwan sa ilahang kay eskwela man sila, kung eskwela. Uy. Eskwela daw. Eskwela yun. Akong kuwan sa iyahang kanang kay nag-ingon diha sa kanang Jeremiah 33 kung ingon niya dito nga ang saan niya nga sampita ko o tumagon ko ikaw ingon niya ipadayag ko kanimo ang kahibulungan o katinalahan nga walang nga butang nga wala niyo masayre o kana ingon ana saan niya sa Jeremiah Tami o Banban akong kuwan sa inyo hang kanang kung mag-eskwela yun tinuoray lang yun nga Tinuoray daw. dili mo unta pa ka nang kuwan sa mga kalibutan ba kay lisod karon ang kuwan sa magpakuan karon nga karon malipay pod ang mga paninyo mga nanay ug tatay na mama ug papa ana moto nga ang akong sa inyo ang dayon labi na sa kanang naamoy unta kanang mahadlupon diha sa atong buhi nga Dios nga kanunay ba nga aron makapadayon mo sa inyong buluhaton sa tani sa imong pangandoy pod kanang imong pangandoy maabot ra na tani dili kayo magdali-dali Saday to tam. ay basta Saday to tam. kana lang akong ikuan sa inyo ha nga happy birthday sa inyong duha. Yay! Wala pa ilain nga Sobre na eh. sa inyo. Sorry. Ay! Uy, napay cake, napay paput-put. Okay, nakadungog ka para kay Tabanaw, Tami. Angkot nga makaabot mo sa inyong pangandoy nga kaputunon nga kaputunon nga Gusto makabot ninyo nga kaputunon ba kana pero Sa inyo haman lang yapon. dili gyud mo malimot sa Ginoo Mm. sa pagpagayo ug tabang sa iya sa inyong mga plano aron kamo nga magmalagpuson una nga maura na pinaka-importante yun dili yun mo kalimot sa Ginoo pagpagayo sa inyong mga gusto nga pagayon niya manghinaot ko nga moabot pag yun ang daghan pang katuigan, kasumaran katuigan nga inyong kasumaran sa inyong natawhan. So, happy birthday. Yan duha. Magaling si Pito ni tatay no ginuog yun.